Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Dave. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, babalik sayo. Oh, nak, mulakaw na ka. Bag-o pa gani pag-abot nimo dinhi sa bay gikan sa eskwelahan. Kinahanglan ma, kay ako relibo sa usa ka kauban namo sa tindahan. Mao ba? Sige, panihapon sa... Doon ako dito mga. Dave, ikaw na ibalas mga delivery ron din sa convenience store, ha? Kaya na manawag ba? Sige, di kong tiro ni. Sige. Sige ba, uwi kaso. Oh. Yes, hello? Good evening. Yes, good evening. Magpa-deliver rin ako. Sige sir. Unsa man nimo sir? Magpa-deliver kong shave and sabon. Sige sir. Unsa man nga sabon sir? And as I deliver. Uy. Lodge man din. Asam ning room ha? Nara. Tutukon ako. Delivery, sir! Delivery! Laika? Dave? Kung sa ka din eh. Han? Manahuli po. Nabot na ba? Brian? Dave? Ikaw? Kung sa'y buot ipasabutan ni Laika. Dave, kuan. Tawag ako! Ayoko sa giti, ha? Laika. Mas maayo na nasakpan ko nimo. Aron dili na ako maglisod sa pagbuwag nimo. Dave, tanawar ko nimo kaugalingon. Tanawa kong unsa ka. Wa kay pamilya. Gani, gisagopra ka nang imong ina-ina. Habi nimo, dugay na ko nag-antos uban nimo, oy. Nahiba akong sekreto kung gitatawan sa akong mga amiga kung anong ikaw may akong gipili nga boto na hunaon, wa makay-ayo. Og dili ka makabuhi nako. Sumagod. Naglisod ka magdani buhi sa imong kaugalingon, ako na ba ka ha? Laika. Mo makigbuwag na ko nimo. Kay sugod karon, si Brian na mo akong uyab og dili na ikaw. Laika. Nak, unsa may nahitabo nimo? Nili na kamo tarong og kaon. Unya pila na kaadlaw nga wa ka musuhod sa imong gitrabahoan. Ma. Asam gid nga akong tinuod ng mga ginikanan. Dave, Ang kudron, uwam na ko yung idea kung kinsa gid ko gikan. Kung unsa nga akong pagkatao. Dave, bisag kapila pa ko nimo pangutan-on bahin ana, maulagi hapon akong itubag nimo. Wa ko mahibaw. Tungod kay sa dihang nakit-anti ka, ikaw na lang usa akong naaptan o wa na ko kaabot pas imong ginikanan nga mo'y bibiya nimo diha tungod sa pultahan ning atong bay. Ngano ka nga biyaan mo gid ko sa mga tao nga akong gimahal ma. Dili ba di ko angay igugmaon? Nga permi na lamang silang mubiha na ko. Dave, dili na tinuod nak. Ako. Bisag unsay mahitabo. Bisag dili ti ka tinuod nga anak. Pero mahal ti ka. Ug dili ko mubiha nimo. Abi na ko rin kang duty ba eh. May gani kayo, ibalik ka. Magbingaw kita ko rin eh kung iunda pag na yun. Kaamgo lang ko ba? Kung mapakawa ako sa paglaom, ako kaya po nalakansi. Kasamtang sila nagmalipayon, ako nag-uol. Bakit ba eh? Sakto juga. Normal mo ko nang mag-uol. Kaya siyempre, sakitan mo ka. Pero ay papigto mayo. Sabi na yun siyong kinabuhi. Salamat bay. Kadiyot sa bay ha? Hello, ma? Dave, nak. Pauli tayo din eh. Di ay nangita di mo. Kinsa man ma? Imong tinuod nga inahan. Unsa ma?
tinuo ko. Pagkadako na nimo, Nak. Nagpasaylo ako. Ni ako aron mo bawi ko sa tanan ako mga pagkuang nimo. Ikaw ang akong tinuod nga inan. Oh, Dave. Gamay pa kay kang bata sa dihang gipilin ka. 17 anyos pa lang ko atong tungura. Ug wa ko mahibaw kung unsaon ko sa pagbuhi nimo. Tungod kay wa mo unong nako ang imong amahan. Mao na ning kamot jud kog maayo dito sa laing nasod. Kay may akong gusto nga kung balikon magganiti ka. Kanang doon na ako ikabuhi nimo. Ug unta na. Dili pa uwahi ang tanan alang nato. Unta atagan ko nimo gigayon nga magpakainahan para nimo, Nak. Ma. Sa ito pa ba, undang ka din sa tindahan? Murag, wala magkalisod. Dili ba yun? Rayon niya pang rin eh. By the way, nalipay ko sa itabo ni Moron. At least, gidungog lagi sa Ginoo ang dugan mong kampo nga imo nang gimailhan ang tinuod mong ginikanan. Mao lagi bay. Bahalag si mama rin nagpakita na ko. At least, murag natapakan na ang kahuang nga akong gibati bay. Sa akong pagkatao. Nak, unsa man gusto kag motor? Unsa ma? May akong plano ba nga palitan ta ka? Kana kung ganahan pud ka. Kamao makakamo drive. Kamao man ma. Oh, na sige. Ugma dayon mamili tag gusto nimong motor. Ma. Wow! Bagong motor na! Siyal na mga kabay. Si mama ini bay. Dipalitan niyo ko. Yay! Murag, doon na ka rin simutan, ba? Ha? Sa unsa man? Murag naam yung balik, ani bay. Ha? Tawa lang ya. Nanya yung balik, og magpakiluoy ni mo. Sabi magkakita siya nga. Ni ara-ara ni mong kintang. Uy! Uy, Tisay. Uy, Tisay? Tisay yung tula. Siya na, bay. Tisay! Tibingaw na kayo. Ikaw gid lagi. Nidiretso yung ko din hiya makita ta ka. Juan. Kano sa amli ka naabot gikan sa Manila? Karon lang gyud. Kumusta naman ka? Okay ra. Tuod day ang akong amigo si Gino. Bye, Gino. Ang akong kababata, si Tisay. Ay, dinili ka na trabaho? Oh. Mao ginay ako nabili pa nimo. Kay kugihan ka gyud. Og swerte kayo ang babae nga imong mauyab. Tisay. Ay, pag-istorya na Isa yun. man ang- Wawang giuyab. Kisa man ang Uy, bay, nakita ni mo. Ha? Kinsa man, bay? Ano na, si Kawas, bay? Sorry sa akong mga nasulti nimo ato. Gamahay kayo ko. Please, magbalik ta. Umani mo nga gi-insulto nga akong pagkatao. Like ka. Karon, makibalik ako. Dave, Sorry. Pero may uyab na ko. Ug siya gyud ang akong tinuod nga mahal. Dave. Nakadungog ko sa inyo pa nagsulti si imong ex. Nanaday kay laing uyab. Wa pa. Pero kung iya kong sulton, kauyab gid mi. Kinsa man? Ikaw. Dave. Bugay na kay kung nakagusto ni mo, Tisay. Mga bata pa lang ka. Pero sa diyang umuyab na unta ko ni mo, muna na siya akong nahibawan gikan ni mo nga mularga ka Manila. Dave. Unya karon na nabalik naman ka. Pwede ba kumuyab ni mo? Doon na ba ko'y chance? Dave. Oh. Dugay na sa kung nakagusto ni mo.
love you too, Dave. Hindi naman inaakalang ikaw pala ika'y dumating. Karon ninyo naming tisay. O doon na umaabot ka na. Di nilang kutob, daghang salamat RMN. Yan di Oro City. Uban sa awit ngayon, kipangayo awit nga di babalik sa'yo.